Asa ka na nakipajag na nakay kurinti 50,000 ra. Hey guys, majong buntang ninyong tanan karon pa dong mi sa center guys kay magpa-monitor sa mga ang dug. Wow, magalipay ka adyo, namuwak na po daga mo ang snake plant na guys. Ara magadyang kahumot palagsaon ra kuno ni sila mamuwak ng snake. Hilak ang bata oy. Sinta. Papay sinta je. Napay sinta man lagi. Ay na paabta in taon oy. Bukat ha? Bugat na sa sinta oy. 57.5. 57. Pwede na rasyon. Patay sunod 160 na. Ay palabi, ay pud palabi in taon. Okay mga 73. 73 flat. jogging yun, itaas na nun. Yapak na. Tay. Magsitan jogging unya kay mukha man ka. Di, puro gay. Sapsoy lang yung kaon. Ba't gano'n? BP. Sa mag-BP. Sal ka naman sa nila. Kasi taas aning luha. Sige, balik na bita kung lakaw-lakaw. Kabuntag, sayo kayo. Pwede ko sige rin sa balay. Si mama sa sawagan. Eh, si mama, tani mo yung gidala? Ah, mayroon. Ay, nika, sunod na lang. Bahala ka. Galigad-ligad dito. Sige, tuhod. Ako itong kagabi, luti-luton. Di man mo bagte ka ng sakit ng ba? Usap po ng kulang sa exercise tayo. Hmm? 120. Normal naman. Normal. Ako yata high blood ah. Nama. 120 mo ah? 120, 70? Taas John. High blood. 130/90. Morning line na na, di ba? Dapat mag 120, 120 tira. Sa? Oh, kana anta. Nagawa kay 120, 70 raman. Di na natin yung di na sa kapungitaan ng kuha. Pa BP na mi guys, normal raman nagangkuan BP. 130/90 na. Normal ra gaha ka junjun boarding line. Dapat kasi 120/80 tira. Naglag ko kay katong inalipong ko siguro sa hara lagi tong maka. Dali ara ning taas kang timbang oy. 153 pa ganito dias kuan 157 naman. Muditso dai mig kuan guys lungsod kay gisugo mi ni mama magpakuha og kwarta. Si mama kaha o mas mama mo uban? Webis akong dalo nito webis. Ka-webis po pa. Huwag nga magpasting ta kay magpa-blood sugar ta. Maintain rin yung dugo kuya. Maintain ra bitaw. Nanambo ka kuya. Gikulbahan gani ko kay abi na high blood kay nanambok pa dyan ko dyan. Nakalit ra ko kalipong. Sa kwan ra lagi to sa ang mata. Kinanglan kaning examen din nagaginitang tang-tangangon pero di malipong. Aga-aga diyang timbang sa una sa wapa ko na pirahe 49 ra to. Pagkaman sa opera ning 53. Diya karon 57 na. Sunod sa 60 na. Lipod oy. Palabi. Lipod magpalabi. Sakto na na. Dapat us-usan ni. Dapat mga 53 ra. Hey guys, dyan namin sa Palawan guys. Tunod yun nakapila na.
Ano sa insurance sa anak? Insurance sa tanan ba ni ma'am? Sa tanan, pampamilya. Sa pamilya. Nya tagan na may card. Bako na tayo. Bako. Ako sa i-process ko. Alita, sir. Hintay na may tabo ba nga inanaw? Musaon pa. Kahit kani siya, i-present rin ninyo. Normally yung copy. Kanara may present. Nababa sa takay ba sa tuang tuwan? Masinit may secured ko. Dugay rin sila nagpa-insurance so karon ba? Hindi naman eh. Walang na ano ba? Wala man na si kaso. Kay dugay naman may mag ano yan? Halos kada bulan mo. Nya karon pa na Size kada bulan kaduha mi. Nya karon pa na nagpa-insurance. Aman gid na. Walang na ano ba? Walang na import ng mga customer. Easy, size of brand. Taga sa mga taga dinira ka? Saksak. Wala ka ba kayong anak? Isa lang. Sorry. Uli nami guys, marato yung mangyari dari. Ninja, wa mi nagdahom nga. Makakuan mig insurance karon. Nagpa-insurance man sila, kuha 95 pesos na lang. 100 man ito gihingan dyan. Naman daw siya ID. May kay card sa Palawan. 95 na lang ipangadyo. 95 pesos. Okay. Masunugan ka, pwede ka mo claim. Simba ko, na yung madisgrasya sa imong asawa o anak, pwede ka mo claim. Simba ko lang ng mga aksidente. Pwede nyo pa. 100 pesos 1 year, pwede na oy. Na naka-insurance. Makusimba ko lang. Simba ko. Mamantakay ba sa to ang kinabuhi matag-adlaw. Ay, litinit mo lagi pa. Nami dari agi sa kuan guys. Seawall. Kaya ka tayo namalit itong bata o. Bambi, bahog-bahog. Nabit itong bahog-bahog. Basig dia sa Julis. Basig dia sa Hindi Julis. maghimog bog-bog ang dulis o eh. Anong di? Bahog-bahog lang ito eh. Kamuti rin atong isnak. Isnak, di nang paan. Ay napaday paan dito. Katora lamang. Dugay-dugay naman po tawa nakakaunog paan. Man na lang sa isa kasi mana kasa. Si mama kahawa baka na maiblad. Waman magpa-upan. Waman upan. Ako ng dalawang hindi ka awibis. Hinahang na ba dyan kinabuhan. Dyan ka magpa-monitor. Malit mo, parang na ako gusto ko pa. Paano ba? Maka-exercise ka ng tuloy-tuloy ba? Yan, gusto. Gusto ako. Nga na dyan ang mga tikuan na. Tapuan na. Bakit na ako ulang niya? Baka nang kabuntag ba na? Kabuntag nun. Naghanap ng alik. Pero taas ang dagat. Namugod ko na yung lopresyon. Karon? Gusto ko baka ng mga akong istorya niya na size. Kabuntag mo kainit. Yung sunod ba? Di mag-road. Ay, di. Kung di consistent ba? Gana-gana. Ito naging gusto. Kaya aron ibang sayang lawas kahit pa paano. Bisag 74 na. Nagsip ba? Minsan man di man. Magtapol man. Lagi? Mga Nanagid siguro ng mga tiguang na. Magtapol na. Nga na lang mga tiguang na. Kapuja na silang lawas. Magliklihok. Mas gusto ko na lang masigligat-ligat. Ano ang gusto nito ba kayo? Gusto na ko, lagsik pa mo si mama. O kung mama, lagsik pa kayo. Pag lawas, ano ba? Ako lang gusto para makakon pa lang yun sa yung edad. Kaya, kaya ako ang edad. Saan man na. Di ba ni mo mapugas? Ang naong og mangga, nakakita na pog mangga. Mangga is real.
Kuha timbangan daan. Abuta to ka. Kuha daan ba? Ikaw kay mamalit, ikaw po yung magtimbang kay nagsuguan ng tagiya. Kanina lang kumalindira. Kaya natin si mama. Oh. Kaya natin si mama. Kanang hinog na. Kana, umuk na. Nahinog ka na? Kulang pa. Gamay lag kulang? Sakto na uy. Duha na. Patuyang. Pakapin na lang. Awa, pakapin lang inoon. Ang dagat oh. Linaw ang dagat pero taas. Marato na ganinang 20. Samantalang pag 5 misa ka itong mamalita. Ang kanas mama, di na dyan na mo mapugus. Kung sa'yo. Sakto na naman dyan na siya kung sa'yo dyan. Ang gusto man tayo mahimo. Gato ang gusto dyan. Di man siya. Tulog lang siya na ako ba? Mag-exercise. Magpainit. Ikapunta. Sana, dyan na siya. Kung sa'yo dyan ang gusto siya kapabuton. Mura yato ang ma-imo. Gusto ko na healthy gyapon ba? Bisang siguro na healthy. Kay mahimo, di man siya. Gusto nato siya, di man siya. Mahal kay mahimo. Kana yun to, mawala. Di man yun mawala. Maibsan mong tanaw. Kana kung yun na ikabuntag, wala ko ginagmay, magpainit. Nagmay ra ko. Maibsan man. Di man isa yung mawala. Di na mawala kay sa edad niya kaya ang kwan na bawas-bawasan ba? Lubi. May lubi oh. Okay, ang dadun. Okay, maglakaw ra ko. Kaya tining isunod. Mag-iikot ah. Ito no. Kuwak may kuhan guys. Lubi. Medyo na laman na ay isunod. Lamenta ni Guardian. Lamenta ni Guardian nun dani oh. Kaso lang kay maikog kuhan. Tagija, dyan isa po, bawal pa pong kumag bugwad-bugwad. Mingkoy. Good morning, Mingkoy. Ikaw mo'y naninda diha, Mingkoy? Ah, mas lula. Ikaw mo'y gabantay-bantay diha. Damong kuhan guys, lubi. Katag nga chinilas. Hi guys, nanamis bahay nakauli namin dyan ay kay Stories Mama Cellphone. Kapaut si Junjun kuhan guys, mangga. Pasalamat sa Ginoo na okay ram BP. Walay ko na to. Ako muram gyapon ng BP. Pero boarding line na ka, gamping gihapon. Mo lang gyapon sa una to. At least wa mo taas. Nang gamping gyapon. Nang kuyog yun ako yung kabuntag. Kaya malakulato ha. Ay, pwede rin din naman kuyog kaya di man high blood ay. Nanay siya rason. Umara na po na siya. Ikaw yung pagbaklay-baklay kaya high blood ka. Magidusara na pagkuha ni di ay. Muban magyapon ko, mula-ula ko naman ko dito. Hi guys, kantakuan guys mangga. Salamat ko sa Ginoo kay normal ragang BP kay guys katungkuan nga nanitong turbaan pa ko dito abi na high blood ko jadi ay pagka namang timbang yan naman kita taas
Nasolba na gid ang problema guys. Kaya wala ko katug na kunahuna. Abi na ko high blood sa nyati. Hindi man di ay. Sa among sugar na po may magpatis. Kami sa kuwan, Amerika. Nagpasting na po may. Pero pwede na siya i-rasyon guys. Kung sa baboy pa pwede. Pwede na i-rasyon. Dito mo dagupat ka kilo. Grabe naman to. Ay grabe. Eh yung timbang guys kinakuha na 57. Tubog upat ka kilo, 53 ram na siya. Saan sa? Karo maniwang. Katog na dyan kagtarang, hindi na ka magnahuna. Siyempre. Ano din, high blood. Hindi ka makadawat kung ma-high blood ko. Kuya, uy. Ngano? May pareha pa ka na ako na magdagandagan. Okay ra ko kayo magdagandagan man ko. Nya, sige magkuglihok. Ikaw? Pwede yan po magliklihok karong mawag high blood. Ako, busy kayo buntag. Busy mo kay ko. Kung sa luto. Sa buhaton. Ako okay ra kay madala ra na akong 130 over 90 kay makuha na ni. Darag pasingot tig ikaw akong ginawa na di man ka pwede magandagan. Ingana gani si William na di ko na angay papakuan pagbukat kay mabukat ko na. Duwa pa na sa buhat to. Kaon ka to gra magalit pa. Si bugat. Bukat ko na. Mabugatan din ni siya inig panahon ako magpatong nako. Kapoy naman ganito ko sang kinabuhi nga way trabaho. Wala ka, ibo na ka magsinig-sinig. Ibay, magbukas na ako. Okay na. Dumak mo. May muntapulan. Magbukuan din sa akin. Kapoy na ko sang kinabuhi nga way trabaho. Hindi gyud maglikay jud. Kay na. Bitaw, life is beautiful guys. Hindi ta magpa uwaga na. Padaka na mo. Bawal pa man. Oh. 20 pesos. Narabay hinog na ang giapila og hinog. Pili pag bislita dagko man to. Dagko tong ang gipili nga hinog. Pangita ra ba ka center ang wada ko muuban. Buka kung mangga tamis og di tamis mga na kung naw. Ano kaya? Ngano, ingana mo gadyan nimo nung as lemon. Grabe naman to. Makalait. Hmm. Yulo Pascual nga to eh. Imo gani kung ginan nga pwede na ko irasyon. Pwede na ko irasyon man nga junjun. Nta siyang timba. Mora gyapon kagahang dugo man. Pwede na irasyon si Inday. Hey Luis. Luis Manzano. Di na mo Luis kay hapit na ba yung birthday mo na ba yung mag-lechon ka o na po na siyang lechon? Niro pa birthday din. Imo haman. Ako ah. Ang katong lito na siningin. Na ako na lechon. Pila ni mga edad ma, nagka 29. 55. 23. Ay, 73. Yuso si noon. Balo ko. Ay ba? Sa kila. Wala sa kinamdam si Sa isang kila birthday. Ay isang edad. 72 ko no. 74 makadas niya age. Walang ko. 49. 75 na ka. Yes, Yung edad ko no balo ko. Naupog ka puti. Ay balo. Ay balo. Na. balo ko. Siyempre inikanta na mo happy birthday to you. Pila na yung mga edad? Balo, pila na yung edad. Hindi ka palitan kikoy, kung kakailan yung edad. Papaita bay. Gila ay man na siya guys may waning ba naman sinter naragagil-gagligan. Gila ay. Hindi ako mapagas. Lami ikaw dods ma. Ako ni paduda ni Gian na kaya ako Dusmi lagi. Sabi ko sa'yo eh.
Alam mo ma, nga diskarte ni ma ako nang nabawaan daan. Lagi diyang giyasahan nga 2,000 gipada 1,000 guys. Yung Matong gi ko barangay na guys sa Palawan. Padas diyang apit. Bayad to sa ijang pajag sa Mindanao, ijang magibaligya. mamugos ka pa ha. Mo nang kada buwan na siya makubra, bayad sa ijang pajag sa Mindanao. Data-data. Sa una. Ijang magibaligya og kanang 50,000. Ija gidatadatahan ra kada buwan. Kuan. 1,000 kinsinas katapusan, bali 2,000 ang buwan. Diya sa iladilaron pa siya. 2,000 daw pa da pero 1,000 ra. Ingan ka ma, 2,000. Namugos pa ka na ako, 2,000. Lagi ng istorya na ni. Dayon. Oh. Da Mau ko na mo matawag. Ay nadlog dahil. Oh, magasto na po sa 50. Gisapo. 2,000 lagi na daw, kubra daw kay 2,000. Pero 2,000. 1,000 na di ay. 2,000 sa imong kanot. Kalibo ra man di ay. Nasa ka na nakipajag na nakay kurinti 50,000 ra. Balik dyan niya siyang pajag dito sa kuan Mindanao. Pero sa isa ra man noon pang apo. 55 kuno eh. Ay 55. 55 day diyang balik dyan siyang pajag. Dyan nanay kurinti. Apil pagamit nga punduhan ng tubig. Mau nang saputin siya nga ilagilar na siya. Saputin. Mamuhat kung mamagsaputin. Okay. Under uto kayo. Para muhat ni sagi saput na. Para muhat na siya. Una diha. Ilad pa more. Insya guys, maro tayo mong vlog karon guys. Pasensya na mo guys na mong vlog say nga way mga klaro ni nga mga kuan guys vlog. Lingaw-lingaw sa taang kinabuhi para pag-abot sa magsungkod na ta, natay remembrance. Natay remembrance sa taang kinabuhi ngay ngani atang pangidaron. Makita nato kinaasa at ang mga video matagadlaw. Lingaw-lingaw ra natin ning atang kinabuhi guys. Bahalag pobre ba? Basta malipadyon laman. Ito guys, magbabay nami guys. Ganun salamat sa permining yung pagtanaw guys. Si ang suporta sa mga vlog matag-adlaw. Amping mo sa kanunay guys. Bye bye. God bless ni yung tanan.